usa, duha, tulo! Salamat, Mayor Baste Duterte! Opisyal nang giablihan ay ka-38 Kadayawan Festival sa Davao City sa Bantawan Amphitheater, Kadayawan Village, Magsaysay Park kagahapon sa hapon Agosto 10. Ang grand opening gipangunahan mismo ni Mayor Sebastian Baste Duterte. Ang tribong ata, Miduyog sab sa aktibidad ang 11 ka mga deputy mayors gikan sa nagkalain-laing tribo ug mga kandidata sa Hiyas Kadayawan 2023. Napuno og kasadya ang venue, hilabi na nga adunay colorful nga mga dance ug singing presentations gikan sa mga tribo. The City Government of Davao welcomes everyone to this opening of the 38th Kadayawan Festival, which marks another significant event for our city as we celebrate the continuing blessings of nature and the vibrance of our diverse cultures. Lauman sa katawhan nga daghang kalingawan ug aktibidad ang giandam sa lokal nga gobyerno alang sa selebrasyon. Ang Kadayawan Festival usa ka selebrasyon sa kaabundang abot gikan sa kinaiyahan ug mabulokong kultura sa nagkadayang tribo sa syudad. Nailasab ang Kadayawan nga King of all Festivals sa Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.